Gisusi o gitun-an sa usa ka wood expert ang pipila ka mga artifacts sa National Shrine of St. Joseph. Kabahin kini sa ilang conservation efforts sa maong simbahan aron sakto ang pag-atiman sa mga bahandi. Ano ang report ni Nico Sereno? Gikan sa kauluhan ang Wood Conservation Specialist Team nga mitan-aw sa pipila ka mga artifacts sa National Shrine of St. Joseph. Gipanguluhan ang grupo ni Dr. Chick Fadriquela, Professor on Cultural Heritage o consultant sa NCCA o National Commission on Culture and the Arts. Gamit ang digital microscope, mabasa ang grano o kung unsa ang klase sa kahoy kini ginama. Lakip sa gisusi ang antik nga imahe ni St. Joseph ug sa batang Jesus nga gibutang sa altar. Ingon man ang processional image nga gipahiluna sa ancestral house. May gamay nga karaang imahen usab ni San Jose nga kaniadto ipagawas matag kapiestahan nga anaa karon sa museum ang gipatan-aw. If there are damages later on for the image, we would know what intervention we would make. We know the wood species, we know what to apply and how to approach it. So part na siya sa conservation management that we are doing. Sa inisyal nga pagsusi, nasuta ang sagad sa karaang imahen ginama sa kahoy nga batikuling nga gikan pa sa Luzon. Lakip sab sa gitan-aw ang makaraang pultahan sa maong simbahan, ingon man lingkuranan. Tinguha karon sa simbahan, makaandam og komprehensibo nga master plan nga naglakip sa conservation management. Ingon ani sab ang gihimo sa uban nga mga antigong simbahan sa laing mga probinsya. From CMP, Comprehensive Master Plan, mo transition na to Conservation Management Plan. Nga if there are changes sa simbahan nga himuon, they know what to do. No, unsa nga wood, unsa nga intervention with the CMP Conservation Management Plan. Kahinungduman ang National Shrine of St. Joseph, milihok na sab sa ilang aplikasyon para mamahimong minor basilica. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.